Tabi lang mga kapuso kay sensitibo ang musunod nga balita. Patay ang usa ka lalaki sa Zamboanga City human gidunggab sa iyang kabikil. Samtang patay sab ang usa ka lalaki human gitigbas iyang igagaw sa Lamitan City, Basilan. Ani report ni Efren Mamak. Maayong pagkagutay-gutay sa tiyan nga bahin lakip ang liog sa usa ka 38 anyos nga lalaki. Human kini gidunggab sa makadagang higayon sa usa ka 50 anyos nga lalaki samtang nagapahulay kini sa usa ka payag sa Purok 6 Barangay Talisayan, Zamboanga City alas 7 sa buntag adlawng Lunes. Ang maong biktima, usa ka construction worker o residente rasab sa maong barangay. Matud sa kapulisan, nagkalalis kuno ang maong biktima ug ang sospek nga usa ka mangat katay og lubi. Hangtod nga ang maong sospek mibunlot sa iyang dalang garab o gidunggab ang biktima sa makadagang higayon sa lawas, rason sa hinanaling kamatayon niini. Dali rasab natakpan ang maong sospek human gidayong niresponde ang kapulisan. Giproseso na sa SOCO team ang patayng lawas sa biktima samtang balog na sa Police Station 9 Ayala ang sospek nga walay pahayag nga posibleng mag-atubang og kaso nga homicide. Sa Lamitan City, Basilan, patay diha-diha dayon ang usa ka 34 anyos nga mag-uuma diyang gitigbas sa iyang 42 anyos nga igagaw gamit ang atsa Lunes sa gabi sa sitio Panansangan Barangay Unit. Sumala sa Lamitan City Police Station, nag-inom niya tungtungura ang mag-igagaw. Apan, kalit na lang kunong naglalis ang duha og dayong mikuha og atsa ang sospek o gitigbas ang ulo sa biktima sa makadaghang higayon. Wala pa kuno masuta sa kapulisan ang hinungdan sa ilang away sanglit padayon pang ginapangita ang sospek kinsa daling miikyas sakay sa iyang motor human ang krimen. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.